Nagipasagdahan sa kapwa ko Mahal Ko Foundation sa Puso Network ug mga sponsors. Sila linggo sa report. Sa adlaw nagsilbi hapon sa mga mulupyo sa Argao. Paglinya aron makapahimo sa libreng medical services. Labing daghan nga naserbisyuhan mao ang medical area kundi nakapakonsulta ang mga mulupyo, mabata man o mga hamtong sa ilang gihambin sa lawas. Sa optical area, ubay-ubay sad ang nagpatanaw aron makadawat sa libreng ansyuhos. Usa na niini si Ginang Remedios nga taon-taon na sab nga naglisod sa iyang pananaw. Maglisod ko ba sa niya? Kanang naman yung sambit ganin ako magiging sa mantuay kay mapigura lang nako yang dago ay pero di nako kakuha. Samtang sa dental area, sagol mga idaran, ingon man ang mga batanon ang nagpaibot og ngipon. Duna sa uban nga nakapahimo sa libreng surgical operation sa mga bugon-bugon sa ilang lawas. Gawas ni ini duna sa gitanya nga libreng blood typing services. Di mahalago ang kalitan sa mga mulupyo nga nakapahimo si ini. Ang kapiskay sa panlawas, matuta, may labing maayong regalo nga ilang nadawat karong Pasko. Bisag dili, Christmas mo na ang tap, pero maintain siyang kuanan. Dagang inatabangan. Alang sa mga opisyal sa lungsod, dako kaayong tabang ang maong medical mission. Ilabi na sa mga naglisod sa kinabuhi o dili makabayad pagpa-check up. Kini usa ka dakong pinaskuhan alang sa mga katawan sa among barangay. Anything for the year, then during Christmas, time, no? During December. So, muna ato gini napaapas karon ang araw. Kaabang sa kapwa ko Mahal Ka Foundation sa pagtanyag sa serbisyong medikal, maong Kapuso Network, Coast Guard Dental Station ug PCL Cebu. Lalinggo, Balitang Bisdak.